200 ba? 200. Lagi gisuko ko na. Mas ako si nanay ko. Hindi. Sabi ni mo Marings, natandog jud si gingon sa pari kay kanang dako jud ako gihalad kay natandog jud siyang giingon nga kanang mga humili bitaw niya nga kinahanglan gid ta magtabang-tabang so 100 ako gikuan Maring oy kung gihalad. Wala ni di mo Maring ay ako man 500 akong gihalad Maring di nasulod mo gid sa akong utok nga ang humili si pari mo naigo pug ko ba para lang nga kuan 500 akong bayad Maring akong gihalad 500 kay kana nga may na lang ba kay daw mo putos ng itmaring kumo na Maring kana nga dako-dako pud na lang gud ba nga kadang tagasas Ginoo balag daw putos ng it Ay pag na Maring oy. ay wala di dai mo la may kay kuan kana nga naghalad ka ana kay ako sad lagi dako-dako ko to akong daog lagi ginastong it gabi Maring ay ing nagkalibo ba pero 100 na Maring kay na lang Ang bayad lagi daw ko sa karne mong giutang atong 200 atong kalag-kalag. sunod adlaw na Domingo ron gika ko nanimba bulkit. Pwede ra man gud maningil bisag Domingo te. Ay naku sa Domingo ron. Sige na baka kasapa na sa kong nanay, kasapa na. Kasapa yung nanay nimo na. Sige ra kag pangutang niya. Sige kang luto-luto og karne may bayad-bayad utang ra man di ay. Bayaran ko na kapag ni adlaw Domingo ron nakatala puta. Bunalan ko na. Bunalan mo kong nanay ka to ni. Kung gihalat simbahan ang makatala. Usaman. Uli na. Ilan na na sunod na usan. Bayad ko. Uli na sa inyo. Uli na. Ang 200 mo. Uli na. Bayaran na nako. Uli na. Uli. Pagpag ko uli. Bantay mo balik pa kang buanga ka ha. Bantay balik pa ka. Hala, Maring, uli na ta. Hindi na kang balik ha. Palautang. Say palautang ha? Palautang mangko, palautang. Palautang ha? Say palautang. Kagabala mo bayad. Bayaran ka puna palautang ka. Lautang ka. Usay mo ni mo ka? Ha? Usay mo ni mo? Ha? Palautang ka. Palautang. Una, usay mo ni mo? Usa pa? Ha? Usa pa? Ha? Usa pa ingon ni mo ako? Tubag? Unsa? Ha? Unsa ingon ako? Unsa? Ha? Unsa? Ha? Wag labot. Ha? Unsa ingon ako ha? Unsa makangamsihin mga paningil noon? Unsa ka naman noon? Uli nito? Ginubo raman kong nanay na. Sunod ka nga! Sabi di magkakasabot ang iyang uli na, bayaran ko na! Sama ka! Hindi ba kasabot? Palautang. Ikaw palautang na. Maningil ka kagrat? Ha? Maningil ka karon? Maningil? Maningil ka? Maningil? Ay, unya. Pero sa ko ni panilag. Pero sa ko ni tinglad. Tubag! Ha? Tubag! Pero sa ko ni tinglad. Kung ganahan na ka mo bayad. Ay, naraman dahil na. Palautang. Di pa palibag, isog lang ang saan, pero dili di ay tumubayan. Ikaw pa'y giutangan, pero ikaw na lamang Palautang. kay kung tinglon mo, lambot ang amaw. Kung magkinahanglan, maayo na
nagbatasan kay aron pa Isuko naman kong nanay kay grabe naman yung pangos-pangos sa karne. Wala pa rin mo nagbayad ang tong karne. niya bayaran sa Bayaran ko nga, di ba kung dagan? Magkamo na kasi nanay ana. Wait, ako makapit ko. Sa kaniya. Ay. Wala ka Ha? Usa, sabihin nga ni man ako. Tugan, usa. Ang malok ka, di ko ba sakop pala utang. Bayaran ka po na ko na. Uy, animal ka.